Thank you so much. Thank you for coming. Yeah. Woo. Thank you. Samara to. It's 8:06, October 29. October 29 na day. October 29. And it's Tuesday. Tuesday, di ba? Tuesday. Tama. It's Tuesday. And welcome back sa lang edisyon sa atong programang Bernie B Talks, madunggan sa Radyo Lampornas 95.7 Mellow Touch. And also sa atong ginabuhat nga community diri sa playback.tv sa mga bag-o pa nakasulod sa playback.tv. Please acknowledge yourselves. Yay. Acknowledge yourselves. Please give yourself some medal. Sa galing na sa English part niya, kanang sige lang pa, take care of yourselves. Wala na. Welcome back, Cassandra. Wala si Cassandra yesterday, no? Ay, pa na ako na-remember. Wala siya kagahapon. Karon nakabalik siya, nag-request na dayon siya. Request ko pa-play if walay FB sa mga panundas. Naman kanang kang Michael Jackson bitaw. Dong dong dong. A thriller. I Can't Cry Hard Enough by William. Pinaw ganina. Dance with My Father by Luther. Then sugod naka-Killer Traffic sa City. Aya. Ayo dagan kay request dai. Request. How are you, Cassandra? Squadilogs. Bago ata niya. Good evening, Brother Bernie Bitog Master Poppy Idol. Squadilogs, welcome sa Bernie Detox. Salamat sa inyong pagsulod din niya. Okay. Paki-share sa inyong mga kuan dito, sa inyong mga friends nga kanang nasa playback.tv, paki-share sa inyong mga FB diya, pwede ra na i-share. Wala ko ma-upload ng mga previous episodes kay sa spate. Anong hinay ka na itong internet diya sa opisina? Ay, kalagot. Kuan lang ka na standby lang mo diya. Mas, bear with us. Kabalo baka nga mas mahal ang monthly diya sa opisina kaysa diri sa balay, pero mas paspas ang uploading diri sa balay kaysa dito sa opisina. Sa manid, tungod kay doon sa syudad. Ipahiring na to na, ipahiring. Ipatawag na to diretso. Nag-uban mi ni Erp Master Poppy kanina for a very nice meeting. Lagi kulba kayo naay mga unsay tawag ana para unta to sa uban pero sa imo gyud na padulong para imo gyud to. Gapo kayo. Salamat. Salamat sa pag-trust. Kon lang kanang medyo lang gamay lang nga teaser nga. Tama day. Kung dili day ka pwede matawag mo yung kag animal lover ka, kunwari suko-suko taraw ka nga kanang ginapatay ng mga iro, may ana. Ang imo ni pagka-animal lover day, dili din na ingon nga porke ang imong nagbuhi lang ang iro diha, imo lang gibahugan, animal lover na ka. Dili day. Ang tinuod gyud ay nga animal lover or gauna-una gyud ka sa imong iro. Agboy. Dapat ang komportable ang gitulugan sa imong iro. Agoy, sa i-assess na nato itong mga kagalingan di abi. Number 1, dapat ang tangkal sa imong iro dili maigo sa init, komportable siya, malandungan siya. Wala siya hiktan sa liog nga murag na laslas na ang iyang liog. Ayay. Ang iyang updated ang iyang vaccine. Ayay. Ang iyang kinaon dapat na dili leftovers or ayay. Abi sa akong papa nga kakasukan mi niya nga unsa man mo? Kamo gakuan lang ninyo niya ang iro dili ninyo kakabawagan pero leftovers lagi da kuan. Dili na bay. Mas puslan pa daw ang iro kay muaw-aw og mga kawatan kami nagtuluga kung naikawatan. May palang iro na kay muaw-aw pa. Kamo sige lang mo katulog. Liso din na bay, ayaw daw pag sulti-sulti o kung tinuod kang animal lover, ayaw pasubrai ang imong mga hayop sa inyong balay. Kay ang iro di ay dili pwede nga kanang more than halos 5 o 7 na. Dili na mayo. Dili na nimo maligran.
Ang tinuod nga animal lover, ang imong iro di nimo ginakulong, imo ginang ginagyo kay time nga ginapawok-wok nimo na imong iro. Wok-wok. Oh, kanang wok-wok. Daggan kayo. Nagilty ko min kang animal lover man ko, pasuko-suko taraw ka kanang kuan. Dili, ang tinuod nga animal lover, imog yung i-consider ang iro as a human being. Mura sa tao. Part yun siya sa imuhang kuan. Ayaw pag yun nga animal lover ka, pero daghay kuto imong iro. Ay, nako. Diyos ko, Lord. Kumbaga, ang lover meaning loving them nga murag usahay unconditional gihapon. Murag isang tao or murag isang tao. Sabi, kuhan ka nang ipagawas-gawas ang mga iro, ana, okay na. Kipagawas-gawas nimo pero koral man nimong iro ka. Dili Koral man kay mong balay, okay ra ko. Di pagawas man sa gate sahay or mo na dili na pwede. Kailangan imong bantay. Mura magtao, sugoon nimo palit tuyo ba? Pero bantayan nimo. Siguraduhan nimo kung malibang siya sa silingan, kailangan gasunod ka imong gikuha ang tae. O kumbaga nay mga ubaha. Nay uban mga tao nga ambot lang. So kumbaga kung ipagawas mo sa imong balay dapat nakahikot siya sa imong imong kamot kay para dili makakiit og lain nga iro o dili makakiit og lain nga tao. Correct. Na lugar. Lactobacillus shirota strain. Naka-monitor basta mogawas sa balay. Tama. Pero need na nila i-walk, di ba? Ipalakaw-lakaw yun na, Brad. Kung ikaw ang klase nga nagpetra ka, pero gibutang lagi pa nimo sa tangkal, bahugan, ana din. Basta kinaalang di ang iro, Brad, dili. Ayaw i-consider imong kaugalingon as animal lover ka. Pretentious ka. Yung mga gikuan, gialagaan nimo yung iro, gipatambok nimo kay ilitsunon lagi pagka-December. Oy! Harsh kay ka, harsh. Labi na ko. Dili. Specific na lang. Dili, ako na lang i-specify. Kanang dog lover. O, kana na lang. Kay pet lover. Basik, or animal lover ka. Basik ang baboy o manok. Imo man ang... Kana lang. Ato ko sabon. Dog lover. So, ayaw i-consider imuhang kaugalingon nga. Dog lover taraw ka. Pero wa man galing kay panahon nga giliguan nimo na, gisampuhan, nagkakuto-kuto na. Og kanang halos na laslas na niyang liog sa hikot. Og mo din na ito naibawaan. Supposed to be gidi ay pwede gidi na embargohon kung istrikton lang ginang balaod bitaw. Kung makita gini mong iro diya nga murag gadigwal ng dila kay mura naghapit naman, pwede gina embargohon. Ay. Oo. Ang problema lang kay mao lagi, ang problema lang kay usahay nagkadaghan na. Even mga private groups na gusto mo hakop sa mga iro nga naluoy ana. Ang ilang problema, after this, asa man padulong. Kana bang girescue kay kulatado? Dabi na ulian naman siya. Asa siya padulong bay? Mao lagi, bisa pag, ibutan mo gipakapon, imo nang gikuan. Sila nag-shelter, sila nag-rescue. Muna sa na problema karon sa grupo nga nag-rescue. Asa na ko ibutang? Kaning mga iro nga ngani kadaghan di na ako kaya. Ang problema pag yun na iban mga tao, katong iro nga cute pa, ganahan pa kay magbuhi. Katong dili na cute, ang resulta tong kay kabalo sila nga nay grupo nga gakuha og shelter, ilan nang i-give up, dapat dili pud nga na. Nga kung di na taganahan, ato ra pud ihatag diretso ang dili pud dapat nay guidelines pud ana nga dili lang pud tungod kay wa na kaganahi, tungod kay kuan na nagpataka na pud ka imo lang pud nang gipa. So ang tendency sa may tabo, sa kadaghan, kulang ang shelter. Dito na po sa euthanasia mo padulong. O, dito na sa may gala di maayo. What if naay-alaga nga iro, tapos nasa sulod sa balay, cutie kay nga iro. Pero ang isa kito sa tangkal nas gawas. Mana. Dili pwede. Dapat silang duha na sa gawas. Hindi pwede man nakatangkal, pero nagi kay panahon niya, walking, dulaon, mugin ang tino, ani akong giutro niya,
tinuod ka nga dog lover. So ayaw pag ingon og dog lover ka tapos gikuton na imong iro diha. Ang problema pag sa mga tao, hili kay magbahog og iro nga dili ilag ang kunon ni ila pero kung makapaak na sa lain, di na dayon ang kunon. Di man ako nagbahog raman ko. Nga may uban angkon kay stan kay cutie pie pay gamay na ni dako man na bay wala dayon. Tama ka Cassandra, kanang mga nga nga i-shelter, kanang emergency na gyud nakita nimo na ligsan ang iro nagihit and run kanang ana so naiuban nga mo rescue nila. For example, gikulata sa maayog, wag ligrahan sa mga katong tag-iya, naluoy na kaayo, nagluyan na, nagniwang nag-rescue, fine. Pero ang isa sa silang problema karon, okay na rescue na okay na, nanambok na. Asa man na karon sunod ibutang. May tanagkwaon balik sa kung kay alagaan na. Diya ang ilan na sang problema. Nasamot na sa ato sa LGU nga ang atong founding diri or atong city pound diri kay usahay napay apil halas o uban pang mga hayop. Mauna ni ron. Danlo kung basa, lahi po tong dog style lover ko. Lahi ito. Init yun si Danlo kung alas 8 pa Danlog ha, alas 8 pa. Karen da. Naba din, dog lover baka Karen? Dili rabatanan ko naiiro dog lover. Dili tanan, ha? Munang ako kuan ko kanang kabalo ko nga di na ko maariglar ang iro so far lugar sa akong kuan gikan sa pagkabata na hikot man dinas gawas nya igo raman bahog mo raman ang akong ambag sa ilagod bahog wala gi pagluto wala. Nag-guilty ko kay after sa pandemic, wala na ko naka-walking nila. Nabisi naman ko. So munang gamay na lang na sila. Tagignan po mi sa vet nga, sir, ay na kayo nidungagi inyong iro, sir. So muna, usay, maluoy ko sa akong husky, namatay na lang galing to akong dako kayo nga kwan. Belgian. Akong Belgian, luoy kayo kay dako, pero siguro way lakaw-lakaw ba? Pero wala na ka-exercise, na tai chi. So nabili na ko diya gwapa kayong husky pero karon mo lagi narap sa tangkal. So imong doolon unya inon nimo studahon nimo nga sorry kaayo wala na kanako na mag-shot mo niya. Sorry kaayo wala na kanako na lakaw-lakaw ha kay ang imong amo ni dagan. Ni dagan. Mo na problema nato diya. So nanay uban diya nga mo sa kadugay. Ang resulta, dapat magod ani ang atong reviewon dapat nga ordinansa. Kay dito man ginagyapon sa barangay level. Ang barangay dapat nasa say kanang mura o ganang kung sa RTA pa murag na ticket. For example, oy Sir Romel, nakita namo nga murag luoy imong iro nahikog kuan man na amo kang warningan. Sir, tanay i-plaster na kay i-educate yun na to ang tao kung sa gitinuod nga pag-alaga sa mga iro or sa inyong pet. Educate yun ba? Pati galing daw, na one time ang rescuer, tapos ang iyang giignan ang katong isa nga sir, luoy makay na sir, i-plaster na. Yun siya nga, amo naman ang gibog ko da, okay man na yung konda. Taang pulis mismo na sa atbang, wasa siya kabalo sa balaw niya, na pong pulis nga, apre, basi gusto nila pre nga, irkunan imong iro. Ay, kung pwede, irkunan yun dapat. Kanisa nga itong mga law enforcer, labaw sa kabaloon sa isakto. Ni pabor may noon dito sa iyahang kon nga luoy kayo kay ang hikot na gud mubo kayo so kung nasa ubos ang iro mura sag maghikog ba so dagan na kay samad iyang liog. Alang di siya mo pabor nga giimbitar biya sa atong birthday sa taatbang sila lisod mag-away unya sila ba ayo lisod kayo mag-away niya sila dito. Samantha Sanchez oy na si Samantha. It's like having a child. So, nag-English na po ni siya para bright. Oh? It's like having a child. Having a pet is no simple responsibility. May pang ero. Dito lang, ero. Ero. May pang ero. Murag tao. Ang tao, murag ero. Ay, mga naday, ay. Dog lover ang tawag anang gilab nimo siya bisan iro siya batasan. Ay, naghugot mo yun noon mga igala.
Nagugot. So kung gilabyo na bisag iro ang batasan, tama. Sige, pagka naiandam na di ang sumoningero nga kuan nga Sabarero. Napapanahon sa atong discussion karon. Pero speaking of ero-ero, imo rin gitudloan sa manta. Imo rin gitudloan, no. Agay. Sa man ang ero. Wala mo kaingon mo sa tag-iro og batasan, Erp. Ambot ng iro nga batasan. Siguro ang iro mo gud kay mukaog silupin ba, plastic. Dili mo tilap sa kaugalingong itlog. Mukhaon og tain niya. Ew. Tapos ni lips to lips dayong ka. Ew. O iro og batasan kay musimhot og laing samput. Oy! Ew. It's so yake. So yake. Ingana man daw sa una bay. Kabulo ka nganong nag-away ng iring ug iro bay. Okay. Ang kuan man gud daw na nawala man gud tong ang iring ug iro spread na sila sa una niya. Naisda didto nga nawala. Pero niyon sila nga nganong nawala man nakit-an dahil ang bukog sa isda bay nga nay marpil. So every time ano din ang iring agoy, ang mga iro gini ba? Ano man? Na iro nga pangag, asa na tong iro nga pangag? Munang pag-abot dahil sa iro ba? Nagkita sila sa iro. Muna din ang iro. Pakita sa iyang ngipon ba? Wala naog kay ko, anak ko ngipon, anak. Mudaw na siya. Di na ako makuha ang kuan na to. Katong story. Ay, sorry kay sa private kuan na mo gud to. Private school na mo. Ang private school nito nga Johnny. Kabalo ko, ang imong galang ko sa mga joker kay Pambright ba? Munang grabe, joker kay gayo ba? Galagi ko sa mga Pambright ba? Mga pang-IS, kaya pang-IS. IS. International school, ako gikanan ka mo. Teka muna. Galang ko sa imong gipost karon Arp. Unsa na? Katong process. Itong gino. Process? Di man to ako. Naman sila kay gibayran. Naman sila kay gibayran nag-post. Sino ba ito imong i-post niya? Nara o. Sabi? Kaning picture. Imong gi-share. Kaning delayed does not mean denied. Trust the process. Tama. Delayed. Meaning na kung nadugay ka sa imong mga gipangandoy niya, wala pa niabot or tao ba ka na nga gipangandoy nga wala pa siya gyapon sa to delayed does mean delayed does mean mao ka delayed does not mean denied. Trust the process. So wala lang kag-deny. Wala lang ang tamang takdang panahon mga house. Alam mo, gigalang ko na nga imong gi-share kay if you're around butang na ito na naka sa mga 30s or mid-30s nakadol na kag 40 sometimes kana nga mga edad also hadlok na og kana bitong mga kalit of change of career. Nakay feeling usahay nga kanang dugay na ko diri murag diri na ko bay mo ano. Diri na ko mo settle tama. Diri na ko magdugay. Bisan sometimes na ay mga like another opportunity. But sometimes muna na ka ba nga bubayik ni sa kukuno. Do kung imong tanaw mas dako kita pero mayon ka adili diri na lang. Kasi karon mo man anagod na fear ba. Kanabitang mag-switch og career or hadlok sa change. I'm sure na uban dia nga for example dugay na ko nga nagtrabaho diri sa kuan tapos na opportunities abroad. Ta feeling nila murag tama pa ba ni nga 35 naman ko or almost 40 naman ko. Na nakikahadlok ba kay siyempre na po kay mga bills nga gibayran. Sometimes bro, ako feeling ako sometimes bro dagay nga nga mga kahadlok nga basi unyag mo bike na po ko sa uno basi for example katong nag-MOR head na ko gwapo naman ang sweldo. I thought nga diri nagyug ko matigulang sa ABS. Ano ba?
So nahadlok ko sa unsa man ni ako lang nabilin, unsa man mo resign ko. Suminto si ko mo resign ko. Kailangan na po ko musunod or mo welcome ko sa lain na po na mga lain na career or opportunity. Or nagunahon ko nga magpabilin lang ko dribay, bahala, paugot lang ko, at least wala ko natanggal sa ABS, ako ang mabilin. Dagan mga murag anxiety yeah, but if ever usa mo da sa naminaw karon, like for example you guys na namo sa 30s pataas, dan na may feeling sa ba kailangan mo ako para sa ako it's never too late to start over ba. I'm sure it's never too late to start over. Usab pag ibang igalaw. Ay siyempre. Para murag yun bright ba? Kasi I'm sure na iban mga tao na nag-40s na lang or diya na naandan, diya na ka nagsugod sa imong career ni saka na kay butang pag mo presa ko abang gikan gyud sa pinakaubos nga position sa ABS na PA lang ko, production assistant na hinayanton na nagsaka. Tapos I'm sure nagyud kay fear nga oh my god. Kailangan gyud ko mobalhin or mag-change og career ni basic ana bitaw. But tama gyud bay ka nang makayon gyud ka ba nga dili pa gyud late bay. O tanawan medyo do challenging na po ni siya nga career. It's a 180 degrees nga change ako pero it's nice nga murag okay. So napaday lahi gyud ay nga lahi nga side sa world. So that's why right now kung naminaw mo karon atong istoryahan kanabang ayaw mo kahadlok just in case na kung naay kalit nga kanang murag i-offer sa inyo. Kay sometimes, opportunity knocks once. Kausa lang yun. Pag umanana, di na naman uktok. Ilan ang gubaon ng portahan mo, sulod na silang ila. I think muna dapat. Or maybe sometimes, it's about time, ayaw kahadlok nga. Actually, okay na ko diri. Ganahan ko ani. Pero kabalo ko, baka nagyo kay passion nga gusto ni mo i-pursue ba? And maybe, para na ko, again, it's never too late to start over. Go! Larga! Talagsarat, kaning kalibutan na, talagsarat mo, labay ani. So, kung, for example, lagi kay gusto buhaton sa una, well, kung pwede pa nimo isabay, iparallel muna, then go for it. Then eventually, pag medyo okay na, then focus on that passion or passion project nimo. So for example, lugar Arp, kanang lugar ka, ganahan ka mag-coffee, pero as of now, clerk ka, ano lugar? So meaning, na kay himuon nga mga lakang nga maka-start ka og learn about coffee or may mo kang expert na kay coffee sa balay, sugod lang sa imong pamilya, and then such time na dayon nga pwede ka diya sa lingan nimo na kay mga booth dito sa eskwelahan. And then ayaw himo ang hindrance sa imong age. I think muna akong gusto nga dako nga point ay wala na, tiguang na tana or ay wala na, layo na kay ko. Ayaw. Age is just a number and has mass and occupies space. Ay matter man dito. Ayaw kahadlok. Bahalag kung muna mo nasugdan din, ayaw kahadlok to shift to another career. Kung feeling ni mo nga mo gyud ni mo ba niya akong passion or hadlok man ni kay basin niya ayaw pag-overthink. Larga, go for it. Hindi naman talaga dungog anang the only constant thing in this world is change. Ang pinaka dili mawala, dili mausab, no? Ang dili mausab dinhi sa kalibutan is ang kausaban. Hala. Lisod kayo na unahon pero tinuod biya na. Pero may gausab, pero may gausab. So ayaw kahadlok lugar, dapat di ta mahadlok kay I think dapat kuan kanang manang nastagnan ka ba kung the same ra ka muna imong kadlukan. I'm sure labi na again I'm focusing on the age like nana ka sa 35 or padulong na ka sa 40s like para namong edad. I think usahay ang common dia nga hadlok ka is the feeling of
bay tiguwang na ko ana bay or butan na to basig mapalpak ba. Ano ba balik na po ta sugod bay. Kana may ana. I'm sure mo na yung mga anak kay mga doubts ba. Kay usahay man gud ang atong kalaban atong kaugalingon ra pod. Di ba? Kanang usahay ang atong kalaban ang mustap sa tua sa pag-pursuing what we want is most of the time ang ato ra pong selves. Ang overthinking, yes. Ang kabayot. Dili kabayot ka na. Unsa tawag kana? Talawan na ang pasabot. Talawan ta sa kin. Kung waiter ka sa kahubo-hubo, ayaw kagwan. Puhon ikaw na sa diyang maglaso. Puhon ikaw na magubo-hubo. Dili, ikaw mamasang. Namang good day ka ng fear ngay tungod ang atong kalibutan walay kasiguruhan. So takan kaayo nga mga kuan nga or dili ba lisod na kung naka sa Pilipinas culture nato diri. I'm sure sa abroad dili na. Sa abroad magud kay bahalag pila imong edad basta kay kaya pa nimo mo trabaho bradi kay sa ato magud diri bay. Ang mga trabahante sa nagaling age limit na mga apply ka. Tausay mas ganahan ka og bata-bata kay murag pwede pa nimo gulaton. Kay kung mang-hire ka, for example, ako yung manager, 30. Tanay nang apply na ako, 30 na po, mamaroon akong age. Na kayo sa, kuhan ba automatic ba, stereotype ba nga kani, kay prior itong edad mo, sungag na ni Diritso. Di na ni masugo o palit o kuhan dito sa chimko, palit o kuhan. Tortang talong. Gahi ni, lisod ni. Or, samot na kung mas edad niya na liksod ni dirita sa mga bata-bata kay di pa nimo sukol, di pa nimo reklamo sa mga sweldo nga gamay kay kung idaran na mo ka kabalo na niya sila mga benefits. Feeling ba nimo kung diri ka sa Pilipinas mo nang usahingan ang kalisod? Depende man gud kay kung dito po ka sa layo kay na magud kay kuan pud uncertainty pud didto kay kuan man, I mean, Pinoy nga nakakasagawas, ang sa'yo pasabot, nga na? Or di para sa abroad ba? O, di para sa abroad ba? Nga sa abroad ba? Sa'yo mong gusto nga imagine, like, American ka, nga na ang imong feeling, or America, or maybe Europe, anak nga. Kaya dito mong good bad, burag walay problema mo, bisa pag 50 na ka, basta kay kung kaya ba, or kung bati pa imuhang makatrabaho pa ka, di kaya na issue ba? Diri sa Pilipinas mangud ba kay nakoy feeling nga basta kay sagara i-priority gitong mga bata-bata. Mo nang ang tendency diri kung nana ka start maglisod ka og barag ship og career tapos labi na kung bag-o murag musugod na sad ka sa sugod na kay tendency nga mahadlo ka kay basig di ka madawat sa society or sa maong grupo kay uy gortams naman ni or medyo matured naman ning edad ni ana labi na diri sa Pilipinas. Gay na ang tinuod gani ana usahay nga bisan pa og kuan siya, murag ingnon dayon ang nag-apply nga medyo gore na kay mi ingnon dayon nga sorry you're overqualified. Diba? Ana. Okay nga na. Inong nga overqualified ka. Kaya nga malipay. Mo bitaw dito sa Singapore, nalipay may makita ba nga antig trapo dito ba mga utility ba? Ginahire nila mga senior citizen. Kaya pa man. Kumbati pa man. Pero speaking of that, di ba naman ito bagong resolution karon nga i-require na nga pwede na ang mga PWD o mga senior citizen? Yeah. Yan na may anak yun karon sabi kaya po na sa itong gustong ordinance yun nga tagaan yun o kanang incentives kaning hiron ang senior citizen or PWDs. Ana ba? Kai, welcome back. Kai, welcome back sa Playback.tv. Age really is just a number and we shouldn't feel less inclined to pursue our dreams and passion as we get older. I think po, if dako-dako mo saving, mas iso ka mo change kay nakasandal ka sa pader kumpara sa kahit isang tuka ka. Dito jud ka sa sure. Exactly. Tama. So that's why na sa uban, bahalag di gini mo akong passion, ipadayon ko na lang ni kay sayang man eh. Wala naman ta diri. Anak bitaw? Kay sa Amerika, maski 80 pa ka, basta kaya pa mag-work, unya gusto pa ka mag-work, ipa-work ka. O, talawa.
Mo lang lagi sa gawas. So sa imong giingon ka ganina Arp nga murag na kuan nimo na overcome nimo nga dili mahadlok sa change. Giunsa nimo pagkuan like unsay tip nimo para dili pud mahadlok ning atong kuan ako or kinsay naminaw karon ana. Well, primero I would amino nako nagka-anxiety gyud ko. I mean medyo ni na action gyud ko kanang kuan ba. Aksyon og kasalimuang ba. Lalimang ka that time mo pay pagkuha nimo sa imong balay tanawadan din kag trabaho. Or kanang ingani dayon kay do again akong balikon ako gipabili lagi ko sa ABS pero naay bawas sa sweldo na kay tungod sa crisis ato nga time. So tanaw na ako sa man mo resign ko dili kung mo resign ko walay assurance kung naba ko'y makuha nga kwan do na may nag-offer mga radio station tapos medyo layo ra lahi ra gyud ang rate di ba kay ang ako mangod sa ABS mangod both TV and radio mangod ko. So sa uban radio na may ilang ma-offer so kibali di gyud lugar pareha gyud sa akong kwanto yung ko nga dagan-dagan sa do so, sige na lang ana. Pero mo lagi ang nakalami lang gyud sa ako siguro kay grabe kanindot akong support system. Kana bang nagyud kay sometime mo lingkod ka, mo hangad ka, makayon kag laon sa man iba. Pero you will go back by to your biggest why. Why I'm doing this? Ngano man ako maning gabuhaton? Kana gid bay imong biggest why ba? Ngano man ni? Pagtanaw nimo sa imong anak nga kusog kay mukaon og kuan baboy. Na kay mga anak nga buyag kayo o. Tanaw nimo. Lisod sa kay ni kung magpaluya-luya ta ani private school na ni, ma-public school ni. Ana lugar ka, magunaw na kay ana. Or imong balay, lantaw-lantaw ni mo sila imong balay. Ako pag kami nagtuig diri, mawala lugar ta sa homeowners association diri. Imong gidbalikon ba imong inakadako nga way bay everything nga kanang sometimes kanang grabe imong kayod tapos di ba say mo di mo gina makon nga mawala kapuyon gyud nga bang kapuya na kaya ni, oy. Pero pwede rin ka mo pahuway, Brad. Pero, ayaw yung undang ka na bang, ikapoy lang ka, but ayaw yung undang ka. Then, yun na po kasi mong biggest why. Ang akong biggest why, ang akong pamilya, kailangan ako ni buhaton. Muna po na mo fuel box sa imo, boy. Para makita mo ka. Para kasabot sa support system, giunsa kapag support nila? Giingnan ba ka nga, kundi ka maliyok diya. Bulagang ka. Dita na siling ning sako na ayaw pala luya ta iya ding gebrihan ang iyang dughan. Unsa man, muluya ka? Dili ta, kidding aside. Nakalami lang nilang sako diri labi na sa akong wife kay unsa kong plano kung gusto. Musuporta siya ba kanang gasalig siya ba nga ako ang in control. Do mangutan naman ko sa man option. Ikaw sa may kuan na niya istoryahan namo but at the end of the day iya gyud pong ikuan nga sige lang kung unsa imong kuan imong pakita or unsa man imong kuan din larga. Diya mo storya sa kuan. Usay dili siya mo kuan lugar mo uyon. Ay dili siya mo uyon or ginapakitan be what if ingani or na. So may action og debate ana then pag kadugayan pag makuan mo sa nako sige. Then larga. Nabay koan mga encouraging words or mga challenging words ang wala halok na diretso wala encouraging words. Ako mo mas akong asawa di magigingan nagka karagin wordy yung kay mo kuan pero sa ngalan nga mo kuan siya nga sige kani for example nakoy paliton ng mga gamit pero ni kaning gigamit nang karon panahon mo ni sa pandemya dako biasad ni gastuan ni dapat editing siya nga pang streaming nga pang kanag yung heavy duty ba tapos naay mga kuan sugal maghay ni bay sige sugal larga nakoy meeting unsa man nga meeting basta kay para sa kayon sige ana barga yung sometimes nabi nga na po na mga meeting unsa man nga meeting ha masigla na po nga meeting walay mulakaw walay meeting
So, negative na siya, meaning wala na support ang ingana. Negative na. Lisod na ingana. Labi na kanag yung pagsalig bay kung walay pagsalig samo kayo. Labi na kung kanang imo tinud-anay na ni bisag asa man ka nagkasud lang kay hapit na ma-close deal ni gamay na lang yun. Labi na kay kita mga lalaki ang pagsalig man gyud ang atong gipangita gikan sa atong mga partners man gyud. Tama. Dili man ang kuan, dili man ang unsay tawag ana nga kanang gikuanan ka, gilutuan ka, ang kung wala siya salig pero gilutuan ka, wala gyapon, di ba? Mawala imong pagkalalaki manggod, no? Oo. Tama ka. Kaya labi na ikaw nga murag gusto nimo nga mubarog ka ani kay magpakaamahan ko na may tingana. Magpakaamahan ko. Kailangan ako ni tagulyo na pamilya. Burag na pero wala burag ka to labi na panahon sa pandemic na sa tani marimay na sa tani kana feeling nimo nga mugawas ka ba nga murag kang naka-astronaut bitong kailangan ko ani mo sulong sa mga zombies. Make a 4K video. Marami to ka. Kana bitong remember ko na nga time kaya bang walay lain. Masaligan lang akong pamilya kung dili ako ra. Tinira mo, siraday ninyo ang balay. Quarantine. Kaya na ko ni. Tapos, pagawas mo sa portan. Tan-tadan. Spaceship ba? Lakaw na ka daw. Pili. Nakig-meeting ka, nakipag-deal ka, mga bisag unsa nga klase nga negosyo. Basta. Nakakumusta. Alcohol na yun. Alcohol pa. Pag-uli, Pag-uli, na-shower sa gawas. Hubo tanan. Grabe to. King. Grabe to nga time bay. Pag makauli ka ba, barag yung feeling ni mo, nakuha na ko ba, na-accomplish na ako akong pag-amahan. Ano ba? Grabe to ba? Grabe. Pero mo lagi mag-anxiety attack yapon ka, lagi mo nga na ba? Di mo gikumutuan na sa una. Sa akong pagkasabaan, sa akong pagka-jokiron, ano ba? Kami mo'y yapoy mapiktahan ba sa kanang what if kung mag-anxiety mi? Nami una mo nga murag on depression no kuan. Kakit sa mga istorya. Ano sa mga nagluya? Nagunsa ka? Every time mag 5 p.m. or di ba pag 5 p.m. kay murag mag-sunset na? I feel so lonely and sad na kanang murag Lord, katapusan na ba ni sa kalibutan? Kanang ana ba? Every 5 p.m. yun. Kalabang mingaw. Itong sa una nga wala pa'y pandemic, di ba? Pag abot og alas 5 kay murag mabibo pa ta kay amon talakaw. Mo galing. Pero katubay ka nang mag-sunset, mingaw, tanaw ka sa Facebook, ang mga profile pic, nag-itom na ang profile pic. Grabe naman eh. Kaya sa gawas ninyo sa Westwood, kay madungga na nimo ang owl. pero may na lang, every early morning, sad, lamisan ang feeling lang ako, kay murag, another day. Murag, there's hope. Ano ito? There's hope, bay. Kana bang, another day, Lord, ana. Pero matanong na sa TV. Kanus apa magini mahuman? Oy, abi na ko 2 months amin, nag 2 years naman. Naunsa naman. Another day of the new normal. Gitawag nag the new normal. Oh my God. Inga na imong kuan, Herb. So, kumbaga, ang challenge lugar, murag mo po'y naka-boost sa imo for that sudden change lugar. Yeah. Murag kuan ang imong personality lugar. Give it to me. Murag ana bitaw. Yeah. I-taunt nimo ang kuan ba? Sige, ana. Murag si Pacquiao, di ba? Kung maigo siya, the more siya mo kuan. Pero siguro lang bay, grabe lang gid akong confidence bay. Nga si Lord bay nasa ako diri. Sorry yan, nasa ko ani sa minong bibiro ni. Kay grabe, magulo mo gyud ko permintihan. Kabalog ko bay nagikuan si Lord ani. Ana lang yun ko. Bro, pag bilib ko sa kong kagalingon. Sobra ka bilib sa kong galingon ba na. Kabalog ko nagit si Lord ani. Pero nagit sige ko nani.
nagi-twist ani kay ever since man sa gyud mo magini-perminti ang gabuhaton sa ko na magi-surprises perminti. In every major kanang dako kay nga failure or something nga sadness kabalo ko nga naa gyud ning kuan ana lang gyud ko bay kanang grabe akong confident noon. Akong confidence basta grabe gyud akong pagsalig sa Ginoo. Yan yung gani kay salig trust na nimo, di ba? Pero matawag man gud gyapon nga faith kay ang faith man gud dili man gud na siya kagrabe kay kamo ampo, grabe gyud nga religious kay tanan. We can be religious but not faithful, but usay pod we can be faithful but not so religious. Kabalo ba ko nga dili kay ka religious nga tao gyud kanang kabalo lang kailalang ka pero dili gyud katong in-depth gyud kay tanan, no? So nakita na ko ba nga ang kana lang speaking of that, no, change man atong gisgutan. So number 1, ang duha ka motivational daw ingon sa akong nabasa dito sa internet nga ang duha ka maka-motivate sa ato is fear and greed. Munang muangat ta kay na fear ta basin wala na makaon ang pamilya, gusto na to magkayod, gusto na to mag-hard work kay fear ta nga di ta maka-survive ana. Napoy fear nga bisag dagan kay kag kwarta gakayod gyapon kay fear nimo nga mawala imong kwarta maana sa lain, maadto na inon sila na nimo makaginansya. So kana fear. Ang greed pod sa mo po na motivation kay you want more, you want to achieve things, marag dream. Apil na gyapon na sa kanang greed nimo ba nga makuha, makamit ang mga butang-butang. Pero dili di ay nada ikatulo or that's faith. Mo na sa imong hard work kay nag-hard work ka kay nagtuo ka nga nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Tama. Porque lapon ka. Wala lang. Disalig lang yung kuha ni Tanans. Kadyo lang, happy birthday din ni happy birthday dito ni SPG 2024. Birthday ni SPG 2024, ang gwapo nga husband ni Drewy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. So, libre mong kape diya sa kuan, sa The Masters Cafe. Ansaman. Larga, napay time, alas 10. Dito. SPG 2024, mangumusta lang ko, nakurot na ba ang vanilla syrup? Ang panghinam is, nakurot na ba? Apahid na inom. Bao lang. Nasagod na ba? Bao lang atong gisulti niya. Hopefully kamulo pa. Nagkaon pa na sila, ay. Pag umagkaon, kaon na po! Uy! Mao ba? Nessie, welcome back. No offense lang ko, pero depende gyapon na kung kinsa ang maayo sa decision making. Kinsay maayo mo handle sa finances, etc. Kay dagan jud sa babae, maayo kayo sa decision making. Kay dagan sila ginalantaw na aspect. Ang factor po ng mga makapartner kag babae na independent na daan, dili dyan na basta-basta magpasunod kay naan na sila'y daghan ginalantaw na factor. Ang ilang intuition, halos sakto. Halos sakto pa gina. Halos. Dili tanan. Murag na sa mga 80%. Pero napoy 20% of error. Ano yung masag no offense? Asam ito nga part na kung sabot? No offense sa kuan kay sa imo nga part lugar, medyo kuan ka ikaw ang decide gyud. Sa amo nga part, iya ang ga-decide. Margi nga na. So depende na sa partner. Depende po kung kinsay mo humble down. Well, sa bagay, at the end of the day, dili man sa tingon nga ang lalaki or babae. So depende po na sa mubitong gihimo mong partner sa kay para, di ba, sakto mo, naay mo kuan sa dili pwede ka mo duha last. Pero
Sakto. Pero sa design sa kalibutan or sa pinaka-start pa lang gyud sa paghimo pag katuo man gyud Ginoo, di ba? So ang lalaki gyud ang mulid. So kumbaga kung naay lalaki diya nga wala ni lead diya, dapat mo kuan pud ta kanang mangusog gyud ta nga moabot ta sa punto nga maka-lead ra gyud ta ani. Dili ta pwede mo settle down nga ana na lang gyud pod. Kailangan ikuan gyud nato ang atong purpose ba? Main purpose nato kung unsa gyud ta gi-design. Munang kami dapat maka-learn mi sa imo or dili mi moingon nga kuan pod nga babae na lang pod ang kuan sa amo pod, lahi pod ang amo ana, dili pod pwede. Okay. Kailangan gyud naningkamot gyud kay di ba mas nice na hinuon kay naningkamot pa ang babae, naningkamot pa ang lalaki, samot na mo magyud na, di ba? Mo magyud na. Ingon si Drewy wala pag daw na abrihan. Ay lawsi ginisi ko. Hinayon ginisi ko ano. Teacher. Paano maabrihi? Abrihi po. Sige lang kag-abri og libro diya. Labay lang ko kamulog, bake kunuhay. Nag-bake siya? Uy, kasarap. Baki-baki. Kamulog og baki-baki. Squad dialogues true. Parang kailan lang. Anyways that I can keep on. Sa daw? It boils down to understanding humility and dynamics. So na sila yung mga dynamics, na sila yung di ba? Si Drew Manggod po, kung imong i-analyze, na siya gyapon sa ingana nga party nga more on dominant gyapon siya gamay nga personality. Na independent na po, dugay kay nakauyab gani, di ba? Dugay kay nakauyab. Magbuot gid sa siyang self nga, kanus ako makauyab, kana yung gusto sad ko. Kanang nga na ba, so wala siya nagdali, wag gid siya nangamhog mga lalaki riya, So, nagid gyapon na sila yung mga independent nga personalities. So, kumbaga, ingana man, no? Pero, if you listen to the real design pod sa usa ka babae, kailangan gid gyapon na to may bawaan gid. Unsa gid ang truth ana? Unsa man day gitudlo gid day ni Lord anang about? Unsa gid ang babae? So, i-search na ninyo, dili mo mamina lang sa ako. Kung search mo nga nga unsa gid ay. Unsa mo mga babae, unsa gid purpose sa babae sa kalibutan? Pag-search mo ana. Sila mo'y kuan. Kita man ang haligi ng tahanan. Sila ang pampatindog sa haligi sa tahanan. Pampatindog, butangan o vanilla syrup. Makakaang ginighiwa sa cake. Happy birthday. Abi naman makakaang gid sa hiwa. Unsay kaon sa hiwa? Sa cake. Uy, naibag-o si Connor Doherty 99. Hi. Welcome sa Playback.tv. Bernie B. Talks. Dagaw ni Doherty man, Doherty. Napod bag-o si Good Kid. Good evening, mayang gabi Welcome sa atong kuandre, sa atong community sa Bernie B. Talks. Alright. Monday to Friday, alas 8 hangtod alas 10. Tapos ang itong mga na-miss ninyong episode, gina-upload na mo sa Spotify, sa Bitok Podcast. And also, pamention ko si Mamon. Mamon! Hello dia. Okay, tapos first hour na tayo topic. Tapos alas 9 atong alas 10 ang atong letter for tonight. Lahi na po nga problematic ang atong tagaan o pagtagan mga igala. Okay? Salamat kayo. Paki-share sa inyong mga friends. Just in case natin yung mga gipang gusto nga pang-istoryahan. But again, hi data kang Sarsi, sila diya sa Radyo Lampurnas na diya karon mga mga amigo na to diya nga banggiitan nga mga technician na to diya sa Radyo Lampurnas. Again, so amo lang ginaduso nga, again, wala na sa edad, just in case lang yun nga you want to, change, shift careers. If you want to change career or like pivot U-turn ba? Pag-ana, balik, U-turn. If you want to, proceed or take your passion project, it's not yet too late. Bahalang na pa mo sa 30s o 40s, ay mo kahadlok, go for it. 180 degrees baka na or 45.
Or lahi bagid na siya sa naimong naandan for the past years nga community or nga environment, then murabag na ay kailangan shift nga totally different. Then again, ayaw kahadlok anang mo yung ka nga baka I'm too old or na kay self-doubt. No, dili kailangan. You know, face your fears. Tabani gid na siya og kuan kay kung saligan ra pud dato tong kaugalingon niya, wala tay salig sa Ginoo, kanang mo lagi di mo gud ta kuan gid. Ginabalik-balik gid ako na earth nga dili ta reliable nga mga tao kay mo fail ta sometimes, di na to ma-pursue gyud ang ato yung mga una ba naagi mistakes gid ana. So pero si Lord walay mistakes man si Lord. So imo gyud ang paano gyud nga Lord padayunan lang ta ko Lord kung magluya ko imo ta ko ipatindog ana ba, something like that nga makapa mo bitan ng ganan ko anang mayon sila nga saying nga dili ingon nga porket nagkadugay na kaana nagkamaayo ka. Actually wala ka nagkamaayo ba, nagka-strong lang gyud ka ba, di nakahadlok masayop, di nakahadlok mapalpak. Dili na porke nga pwede nga nagkamaayo ka kay perminti na nimo nagabuhaton nga butang. But actually ang klaro na naitabo tungod ana nahimo kang strong, nawala na ng mga negative nimo nga mga thoughts, confident na ka bisag bago pa sa imo kaya na ko na. Nabaging ka ba? Nabaging ka. Always galing na ginagamit sa mga insurance o sa mga networking nga every day magsige kag push sa wall. After pila ka years wala na move ang wall. Pero nagkamuscle ka. Di ba? Gwapo kayo nga kuan may gala. So, nay nga sige kag push sa kabutang alana. Tingala ka wala gid na move ang mall, wala na ang mall na nun. Ang wall wala na move ang building. Pero tingala ka pag-ana nimo oh my God. Nagka-muscles ko. So nay mo kung face your problem because the problem is your face. Ay, lain si Drew. Pero, daw, yes, na ako'y pagka-military spirit kay isog mi, gipadako sa akong dad. Kanig yung dad ni ko, si Bishop. But when I got married, I embraced the fact that men and women are all equal. But, ano iba, di ba? Equal, but. But, nag-but gihapon, no? They have different roles. Muna labaw kay labaw ka ning aspect, labaw po siya ng aspect. Kung inyo nang i-try ang inyong mga roles duha, mas nindot mo makabulhot mo. Yeah. Ana. And then kuan Earth kani i-share lang nako, speaking of bagging, no. Kani Israel gipang bombahan mo gid ang Israel karon, pero kuan gid sila kanang ginabansagan gid sila, the people of God gid sila. Muna bisag Jew sila, bisag dili sila Christian gani ang uban diha. No? Kuan Earth kanang di ba gikan sila sa Egypt? Kay namdom to. Kang Moses bay pagtabok nila sa katong river, pagtabok niya atong sea, yan split. Pag-abot nila dito bay, dapat duol ra kay to siya, makaabot na din sila sa katong giingnon nga promised land. Dapat 40 days ra makaabot sila dito Earth. Nganong 40 years pa man siya gipalibot-libot sa Ginoo sa wilderness. Kay gibaging sila kay pag-abot nila dito sa promised land, mga giants dito, mga kusog-keg, mga lawas ba, mga grabe kayo, kay energetic, mga dili nila makaya kung 40 days sila makaabot sila dito. Mapildi ra so sila. Ilang pagka 40 years kay bali pabaging dito? Palikon dito. Kabalo baka nga si Moses mismo wala man nakaabot dito sa promised land. Ang mga second generation na, first generation to second generation nila sa second generation mga apo na lugar ba ang nakaabot gid sa promised land, ang mga Israelites. Muna na karon ang mga Israelites karon taga Israel. Pero gibaging sila kay nasa along the way na mga temptation, na mga exercises dito, nagipagkaon sila og something na mga makahatag sa ila og kuan, giboost sila kay naa sila mga napildi nga mga dili kaayo kuan, murag stage ba? Stage. Until such time nga nakaya na nila, na sila confidence sa ilang ability, until such time na nakuha na nila nga pwede na natutusulungon tong
promised land. Asa man kuan nga time nagkuan mi na sa religion zone na. Natulog na ko na. Karon ako nakabalik og study ana sa sige na ko kuan. Good kid. Uy, hello there, good kid. Bago kaya pala good kid na bago lagi ni siya. Strength doesn't come from what you can do. It comes from overcoming the thing you once thought you couldn't. O, tanawa. So, abi nimo nga dili nimo kaya, nakaya din nimo. Oh. Mo nang bagni na kay kadiya. Mo na siya. Kuana kanang so kumbaga malipay ita nga uy nasayop ko karon pero sige lang ako ning kuanon kay mabaging ra kuan ni. Mo bitaw nang matingala mo nganong kasagara mga nindot na mga athlete gikan gyud sa public school? Kaysa private school? Sa public school or ang ilang mga sapatos, mga gisi kayo, nangaguba. Tamoy ilang panggamit. Katong natagaan na sila og nindot na nga sapatos, mas ni samot ang ilahang kon, ang ilahang pagkamaayo. Kaya kato palang di ay training naman to. Nga halos tagaan na kang sapatos, nga guba, ang lapalapan ni Boto, ana, usay wa pagi vitamins, tapos ang quadra. Ka-remember ko anang usay tawag na nga meet nga public versus private nga usay luoy kayo kay ang public dito ra sa mga elementary school ipakatulog di pagyud plaster karton ra ta mga private kay makaabot og aircon alami gyud kay tapos kamulog practice na pay mga Gatorade ang public usahay kasaba saging ra ana ba pero grabe to nga pabaging din nila pag-abot sa final sila ni sponsoran nagnindot nga sapatos mas ni grabe sila kay grabe kay sila nga performer nga guba ilang mga sapatos kana na noong mga nindot gituyo dito RK nakubalan ang ilang mga tiil kana pwede na pwede na sa nga story kay tungod na kay tanawa nakubalan ang iyang tiil power na kay sa mudagan muhangad lang siya mo increase iyang speed pag kuya karon abay umok na kayo. Muram ko gauntulan na. Untol na gid siya. Exactly. So, moro to. Na request, One Sweet Day. Alas 9:03 na, kini ang Bernie B-Talks. Namina mo sa Radyo Lampornas. 95.7, The Mellow Touch.